Maone routine ni lampoy matagbuntat. Sayang pagmata. Pagpaminaw niya may tuktugaok na ang manok. Mubangon dayon na siya. Instead nga magtimpla o siya og kape. Labi na tanang Bisaya nga kape. Labi na hadtong mga hiling og kape. Or ayha ka mag-cellphone, magtuslo ka sa imong cellphone, magkaskas sa imong cellphone, magkaskas sa imong cellphone. Or iba ka ha, maghinuktok ka dito sa bintana kay mangita kag maritison nga imong silingan samtang nagkapi-kapi ka. Si Lampoy ang iyang buhaton. Inig kabuntag pagmata. Magpasalamat na siya sa Ginoo. Kay ingon ang 1 Thessalonians chapter 5 verse number 18. Diya sa matagbutang paghatag og pagpasalamat kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha ni Kristo Isus mahitungod kaninyo. So, mao ka na gibuhat nila boy matag buntag. O, di ba?